Alang sa espesyal nga episode sa Ini sa Sursur, atong ilailahon ang tribo sa Manubo, diri sa Barangay Umalag, San Miguel. Bisan sa modernong panahon, padayon nilang naampingan ang ilang kultura o tradisyon. Sa ilang pagkinabuhi, makita nato ang ilang taas nga pagrespeto sa ilang kinaiyahan, sa ilang pamilya o sa komunidad. Ako si Rodel Guli, former barangay captain, sulod sa 11 years. At the same time, focal person po ko sa tribal council. Tapos nahimo po yung appointing sa municipal council of elders sa Tibuok, San Miguel. Ang Manubo, ma'am, nga pinulungan, nag-ikang gyud kini sa San Miguel. Tapos tungod lang sa four colors ang Manubo. Mo nang ginatawag nga Manubo tungod sa mao may ginasuot ang kanang four colors. Mo nang makita nimo diri mismo sa ako kaugalingon niya, wala gyud yung magpapintal og lain. Okay. Kinahanglan niya usag gyud na ka identity nga kana gyud identity sa Manubo kanang upat ka color. Mao na ang itom, tapos kanang pula, kanang yellow ug kanang puti. Kanang nga color diha nagakunik ang kinaiyahan sa Manubo. Kanang puti mo nang ipakita sa Manubo nga ang Manubo naa gyud ang kamaayo. Kay sa unang mga panahon, wala may balay gyud ingani. Ang ilang salog kadtog yung panit sa kahoy. Swerte kung naatong ubod niya kadtong muling-muling kay ang lawas kadtong ilang kanang pikas-pikason. Giingon sa Manubo nga bonsag ang tawag. Pero ang pinaka-common gyud nga salog kadtog yung panit sa kahoy, ang tawag nana sa Manubo linas. Lawaan. Tapos ang atop nana kanang mga dahon pod sa ubod. Ang akana nga balay wala gyud nay laing kwarto, usa lang gyud na. Pero pag dunay bisita, ang tribo mo gawas gyud na sa iyang ang tinuod nga Manubo mo gawas gyud na sa iyang kwarto kay ang bisita maoy pasulod. Tungod sa ang hunahuna sa Manubo nga ang bisita lumalabay lang kana. Tapos dapat nga sila makahigda sa mayong higdaan kay para ipakita nga maayo gid ang tribo. Bisang gani ka nang maumaw isa lang kabuok nga manok. Naglumlum na. Pero tungod sa kawadon, pilit yun na ihawon kay ipa-entertain sa ipakaon sa bisita, balag walain. Bisang gani ka nang isa lang kabuok nga kanang ambaw kay kanon man na sa tribo kanang ilaga nga bukid. Tungod sa kadaghan, kung di naman kaya nga ihilas ang hilaw, lutuon na lang na tibuon dito sa kaldero tapos adto nang luto mo ihilas sa matag silingan. Tapos kung makakuhag baboy, para gyud niya makita sa tanan nimo katribo nga maayo ka, kinahanglan niya kadtog yung baboy nga tibuok, kinahanglan pag muhandog ka kanang muhilas, kay ang Manubo handog. Kinahanglan pag muhandog ka makita ang tanan diha nga unsay purma sa usa ka baboy unsay naa diha nga makaon dapat makaabot didto sa imong kapamilya or imong katribo. Sa ilo mao na nga ang tribo maalaan in tao na nga mo'y pinakadakong supporter sa NPA. Tungod kay kanang ilo simbolo man na sa nga malinawon. Tungod kay diha nagpakatao, diha nagpakabuhi ng mga kabukiran. Tungod ni anang ang pagtuo nga diha sila mabuhi tungod kay didto makatanom kamuti, makatanom og saging, makahimo og balay nga walay langsang diha ra man sa bukid kay bugkutor ra mag-uway. Kanang ilang pagpatuman sa ilang kultura ug tradisyon og ang ilang mga pamatasan diha man nimo na nga mapatuman kung magpuyo ka sa malinawon kay wala man kay disturbo. Para gyud niya ang tribo nga dili mahawaan or kaya kanang usay Bisaya niani kanang di matakdan sa batasan sa kanang laing tao. Bisan gani magsilingan ta nga pagtanaw sa imong bata nga murag naa sa kadaluan, maldito. Ang isa ka balay ihawa gyud ang iyang pamilya kay basig mahawaan sa usa ka kinaiyahan niya dili maayo kay mo nang permanente magpakilid. Di pud ka makaramdam nga kanang malinawon ka nga walay daghay disturbo mo nang ngilo. Pero kadili naman tanan pa gawa sa amo kay naa pa gyud na amo batasan niya kanang di gyud mi pwede nga moingon nga ang imong anak istoryahan na kay dili kay ang mahitabo basig ma-discriminate ang ginikanan kamo na hinuonan mag-away. So ang mahitabo imo na lang gyud istoryahon ang imong anak nga di ka makigbarkada,
Hindi naman mahimo nga muhawa pa kay Oo. nagpuyo naman ang manubo karon sa kanang musabay naman sa sosyalista nga kinabuhi. Munang ang iya na lang sekreto, hindi naman ta muhawa pero ang iyang anak paulion tudluan. Kaya mo may mas Ayaw makontrol kong pakigbarkada ni Ana, kay Correct. kabalo ka sa kinaiyahan sa iyang anak. Sumauna. Sumauna sa yelo. Nga magpabilin niya magpuyo sa bukid, kay sa tumo nga dili madisturbo ang ilang kinaiyahan, dili matakdan sa laing kinaiyahan, o magpabilin ang pagpatuman sa ilang tinuod nga kultura o tradisyon sama ni adtong pagpanguyagdok, pagbutag mga apugan yang kanang pagkahimunan kay kanang apugan or kaya simbahan sa tribo. Dili gyud na pwede ibutang sa kapatagan na gani kanang simbahan dito gyud na nimo ibutang nya nang bungtod. Kay kanang bungtod murag makadungaw ka nga murag makadungaw ka sa tibuok palibot. Ang puwa nga kulor luyo sa kamaayo sa tribo tapos luyo sa iyang kamaayo magpuyo sa malinawon nga walay daghay distraction sa iyang kinabuhi. Pero imo nang dauton ang iyang pagkamaayo, imo pang bulabogon disturbohon ang iyang pagpuyo sa kapag kamalinawon, wala na ilain niya choice, masuko na ang tribo. So mo nang, pag masuko na ang tribo, siyempre, pag muhuna-una na kag musukol na ka, mupatay na ka, wala na kay handumong pa ni Ana nga imong kaugmaon. Mao. Kay sa batasan sa tribo sa una, pag mupatay na ko, bisag ang imong iro, bisag ang imong anak, tanan nimo kaparentihan ihawa na kay kundi ta kamasakpan ang imong tanan kapamilyahan or imo na lang balay or imo na lang hayop ako gyud nang pahimungtan. Mao nang nagsunod ang itom kay kung mupatay na ka bisag sa karon nga henerasyon pag makapatay na kag tawo murag wa na kay kaugmaon kay do na kay kaso mo nang itom. Kay kanang itom gisunis naman ang ngit-ngit pa na sa alkitran. Mo na sa tribo nga kana ganing kumuhagig agi og kanang magpinatyanay. Ang tawag na ng pula, bagani. Pag mupatay na ka, warrior man ng kulura. Ang pagpatay, sa buhi, pero makapatay na ka sa patay, ang tawag na maglinugom. But pasabot, ang imong suot, dili na kung pula. Ang imong suot, katunang itom. Pero katong nagsuot og itom, wala yun na, di na mo madoktrinahan pa. So muna kumbaga, ang dahilan niya ng upat ka kulor. Identity man na muna nga kinahanglan pag manubo ka di ka mulagpas sa laing kulor. Kay kung mulagpas ka sa laing kulor, dili na nimo tribo tapos di nakaka-explain ana nga kulor unsay buot pasabot ni ana nga kulor. Mo nang diha gyud ka ni ana kay mo man ay kinaiyag gyud sa manubo nga bisan pag kinsa gyud nga tinuod niya manubo mo gyud na batasan. Automatic na mailan mo gyud na. Sige. Ang manubo ma'am wala gyud na pista. Unsa may mga sa ato tanan sa ato tanan murag dili na gyud na ikalilon ang pista, Katoliko ra gyud ang pista. Okay. So kung maingong pud tag-araw, karon naman pud nagi-create ang araw ng mga panahon LGU na. Pero sa tinuod, ang kalipay sa tribo kana gyud kahimunan. Kanang sabay sa ritual nga nagsayaw-sayaw. Kay gani, kanang kahimunan hinungdan nga kanang termino pa lang nga kahimunan sa tanan igsuon nga bisag sa layo imbitaran. Kay magtigom ta diri. Agi na nang pagtigom mao na nga agi na lang nato ni paghangad sa tawagonon. Okay. Kay kamo man ay tawagonon kay kining tawagonon mo na kumbaga ang mo direct nga moadto sa Ginoo. Tungod sa kalipay makamao ka mo sayag sa dili pero basta tagaan kag saya ug kanang gingog banoy pili gyud ka mo sayaw. Kay kalipay man lagi nato na. Tapos kana ganing kahimunan bisa pag usa ka dako ang imong handa wala gyud na ibilin. Tanang gawas na ng ulo ug tiil kay kumbaga sagrado man nga naapay lain. Pero kanang kahimunan kaon ra gyud nga buduls. Wag yun na isa-isa digtong kaon buduls kahit gyud na. Unsa po na kadugay, sir? Isa ka adlaw. Ayun ta lang nga isa ka adlaw ug isa ka gabi. Okay. Sa isa ka tuig kanus man na siya mahitabo. Depende ma'am kay kanang kahimunan dili na kung ginadikta sa katao lang. Ang kahimunan murag ginadikta na sa tawagonon. Kung maingon nga twice a year, inunta lang kanang Mayo or kanang Agosto, kay mo na common. Except na nag-ingog pangapog, kay order magyapon as tawagonon, kay kanang ingog pangapog, kalipay magyapon, mura og murag maghud sa kahimunan kanang pangapog. Except na nang naay nasakit nga moingog buyahan nga kinahanglan kag kahimunan kay kining imong bata sakit murag wala na pero sa natural nga order murag kaduha sa isa ka tuig. Okay. Kana may kalipay ra sa trip.
ang kami mismo, gituman man sa kabataan o sa dili, pero nagpabiling yun ang amo pagdoktrina sa ila nga unang-una. Bisag dito ang babae, pag diri mag-ingkod, bawal gyud yung magsumpay sa bangko. Pero tungod kay kultura na sa karon di naman nato malikayan, pero ay na lang gyud unta pagsuot. Gipabiling gyud namo gidoktrina nga taas gyud dapat ang suot sa kababae. So, pabiling yun namo nang ginamiting ilabi na sa kanang doon na may mga kahimunan, ay mga katiguman. Kay kanang kahimunan, dili lang kung ingon nga nagritual. Kanang kahimunan, hinungdan niya ingong kahimunan, tungod kaya natigom ang tanan, kapamilyahan, nga diha mo sugod ang murag pag doktrina. Dili nagyud tanang pangakultura na subay, bisan pag kami gyud ang tinuod nga manubo tungod sa to say is to be, wala gyud mi nagsimba. Kana may kaugali mo namo nga simbahan sama sa giingog dili mang ingong nga diwata. Ang gitawag sa amo tawagonon man ang tawag sa amo dili diwata. Lahi naman gid no, lahi na gid ang mga henerasyon karon. Pero naabag hapon sa ila. Nagpabilin pa yan mo ma'am. Tungod sa una sa kinaiyahan pabilin pa gyud namo ang ginasulti sa kinaiya sa tribo sama ni atong ipanglitok nato ganiha. Bawal pa gyud sa amo ng kanang pagbaligya sa imong igsuon. Unsay pasabot ana sir? Kanang halimbawa kung nag-ihaw ka o nakakuha kag baboy, unta na ayaw na ipatimbang, ayaw na iagig timbangan. Okay. Ang tanan nimo igsuon ihilas pa gyud na. Mao na ipabili namo nga ginasulti sa ila. Ug ayaw ninyo kalimti ang unsay ato tinuod na kultura ug tradisyon. Kay kung inyo nang kalimtan, di na kamutuo nga magpabilin pa ang kultura ug tradisyon sa manubo. Ug diin hangtod sa kadugayan mawala pa gyud ang manubo. Gani mismo pag atras namo diri nagpahimo gyud mag-eskwelahan nya kanang ESLT. Tapos ginahangyo gani unta nabo nga dili unta ilityor ang lain pang pamatasan. Ipabilin unta ang unsa gyud ang kinaiyahan sa tribo or sa kultura kay kami na naa sa komunidad. Wala man gani simbahan diri tungod sa gusto gyud namong ipatuman ang among tinuod na kultura. Pabilin lang namo giaisim ang mga kaliwatan. Pabilin nga ginasultihan, giseminar nga kini gyud yung mga kinaiyahan ng ato ipabilin. Ug ayaw ninyo kalimti. Mag-eskwela mo, mag-eskwela ta pero dili ingon nya nag-eskwela ka nga para kalimtan nimo ang imong gigikanan. Nag-eskwela lang ka para ka makituon sa unsa ang bag-ong kinaiyahan ni aning kalibutan. Pero dili ingon nya imong gitunan, imong sundugon ang unsa ang karon nya bag-o. Tungod sa kinaiyahan nga maayo, gusto gyud mo unta nga makatabang sa tanang tao nga nanginhanglan og tabang. Hinungdan nga sa amo, mismo gani ang pagpanambal sa amo walay bili. Kay sa amo mismo karon training sa amo kinaiyahan, naa gyud ng 16 ka kinaiyahan sa amo. Nga kanang 16 ka kinaiyahan naguna diha ang mahigugmaong ka sa isig ka tawo nimo. Maginhatagong ka, marespetoong ka, ug ayaw pagpangawat, ayaw pagpanlibak, ayaw pag pamiay-biay, ug ayaw pagpandogdaog, ayaw pagpatay, ug ayaw sa tanan murag. Kadi na nako kayo masubay na tanan daghan kinaiyahan nga tanan. Usaon namo na nga mapatuman, mapamatuod nga sa tawo nga maginhatagong ka, matinabangon ka kung magpabilin ang tribo nga ingani. Mo nang magpasalamat mi sa gobyerno nga bisag ang manubo or tribo nga wala mag-ingon nga nagpakamatay kanhi sa panahong pangawala pa may tabo ang konstitusyon. Pero kusa nga pag nahimugso ang Constitution of the Philippines of 1987, nasabay kumbaga ang Republic Act 1871 nya murag na endorso ni atong 1997. Nga kaning IPRA nag-una-unta didto ang right to ancestral domain. So ang amo pangandoy nga untana tungod kay do na may katungod anang pagpanagya sa yutang kabilin nga untana kanang minerals nga giingon nga naa kunoy 24 ka klaseng minerals nga ma-develop nga para magpabilin ang amo kinaiyahan nga maginhatagon, magpabilin ang kinaiyahan namo nga kining matinabangon ug diin matubag ang kanang giingog diskriminasyon. Mintras nga majority ang tribo nga wala pa an education an kanang paglambo sa panginabuhi, mintras nga majority ang naa magpabilin ang diskriminasyon sa
tribo. Gani, bisag imong tanawon sa checklist sa ato DSWD, daghan ang tribo nga nagsalig pa sa ato tribo. Ang pangarap unta sa tribo nga unta na dili na may kung kanhi nga nangayo ang tribo karon unta dili na mangayo. Kay nganong kung imong tanawon nganong mangayo pamanta nga buhong mantag bahandi. Nga kining bahandi nga naa sa kadti ang tag-iya ni ani ang tribo. Mo nang pangandoy sa tribo nga gikan ni anang pagpuyo ni anang kalibutan nga murag naa ka nahisulod sa atabay kanhi. Kay kung sa una nganong mayon kung nahisulod sa atabay kanhi kay ang tribo sa una narain taon sa kalasangan nagpuyo. Tungod kay dito ra malagi sila mabuhi. Wa man sila kahuna-huna na ng humay. Bugas kay permanente rin tao ng kamuti, kalibre, tapos kanang giingog baay, ug kanang bunga sa kahoy nga kanang giingog pangi. Kani pong bunga sa kahoy nga pangi, 50-50 pod ka dia. Pag di ka madimao pagkaluto, patay. Mga panit sa kahoy nga kanang giingog gagahon. Dukdukon rin tao na tapos ikuan. Tapos ang siyampo sa tribo, kana rang bagon nga kanang giingog bego. Kay magbula man ang kahoy nga bego. Mura ginin tayo mga sabon sa mga tribo sa una. Sugi ka na nga kahimtang, wala na to pangandoya unta sa tribo nga mubalik pa sa ingana. So gusto unta sa tribo nga kung unsa man ang kahimtang sa Kristiyanos, unsa man ang kahimtang sa tao na aning imabaw sa kalibutan, ingana isabon tao unta ang tribo. So unta na ma-develop ning among yutang kabiling kay tabunok pa ni bisag ingon pa sa kuan kini nga mga bukira ilabay lang nimo ng mais, motorok ug ang kalibre. Pero tungod sa tribo in taon nga nagkamang hangtod sa pagkaron, kulang sa himan, kulang sa financial, mapabiling yun ang adik yun na mo lambo. Nung tana ka na mo'y amo. Pero kung imong tanawon ang katong programa, kayo duhar kadagway ang mag-uuma, naigingog lulan, naigingog aplan. Pero ang programa ni Ana, naarataman sa lulan, sa man atong tagabasakan o katong hawag umang kalabihan. Pero katong mga mag-uuma, nga naa sa aplan nga nagsalig ra in tao ni atong sa kalibre, saging, abaka, wala yun na in tao programa nga madawat, nga libre nga unta kana gyud nangandoy sa tinuod niya tabang kana kumbaga nga na kung makakaong ka sa tulo ka adlaw nga kanang giingog makaon nimo ang batakang panginahanglan sa matag adlaw nga maayo unta na pod ang tribo makakaunay pod bisag dili maayo nga pagkakaon pero importante di mapas mo sa matag katulo sa usa ka adlaw ug ang mga bata nga maka-eskwela nga katong sa karon gani problema ang tribo kay bisang tuod kung naanay mga eskwelahan pero tungod sa kalayo nganong mag-undang tungod sa karon labi na sa pagkakaron magmahal gasolina naway mga motor ang tribo so kana nga unta na ang tribo mahatagan sa ilang tinuod niya kagawasan sa pagpatuman sa ilang kultura o tradisyon nga walay diskriminasyon. Kung ipatuman man nato ang tanan pero unta na dili tawgon ang tribo nga usa ka dautan. Kaysa didto lang sa kinayahan nga katong akong giingon niya 16 ka kinayahan nga ako among gipatuman. Asa may pulong didto nga nahimo ang tribo nga dautan pinaagi sa pagtuo. Mensahe para sa mga kabatanunan para ma-preserve ba ang atong tradisyon o kultura isip mga manubo. Ang usa lang nako nga ipanawagan kung pwede pa lang unta. Manawagan ako or manghinaot ako sa tanan tinuod nga tribo. Nga dili gyud nato kalimtan ang unsa ang tinuod na batasan or kinaiyahan sa usa ka tribo. Unta na nga bisag kanus aman matumba maligid ang kalibutan, magpabiling ka nga mobarog nga usa ka katribo or magpabiling ka nga mobarog usa ka kamanubo. Kay kanang tribo universal man gyapon nga pagkatawag, daghan may tribo. Unta na kung manubo ka, mahala ang imong pagkamanubo. Sangtod sa imong kamatayon. Tungod kay dili ka matawo sa kalibutan or dili ka matawag ingana nga wala ka magikan sa imong tribo. So diin mahitabo lang na nga magpabiling kung makabalo ka kung usa gyud tinuod niya tribo. Kung siya tinuod niya manubo. Naunta na ang tanan tribo, tanan mga lideres,
doon nagyoy pag-iisi unta sa tanan mga komunidad or sa tanan doon na pay mga tribo para ipahibalo nga ipabili ng ato kultura o tradisyon. Tapos unsa gyud identity sa matag tribo para magkahinibal anay. Tapos isulti kung unsa gyud tinuod nato nga kinayahon, unsay batasan nato, unsa pay mga sat manubo mo gyud na dapat magpabiling pangadi. Ibisang pagkadto sa ato mga pagtuo. Kay kung wad-o na nimo ang mga pagtuo sa tribo, di na gyud ka pagatawagon nga tribo, di na gyud ka pagatawagong manubo. Mao na nga para magpabilin yung tanan ang tanan nato mga lideres, ilang ipaambit ngadto sa ilang mga katawhan nga magpabilin pa unta nga pag-adapt po ng ato kultura. Tapos kadtong mga kabataan dapat dili nila kung unsa may mahisulti sa mga kategulangan, unsa may mahisulti sa mga council, ila unta to isulod sa ilang alimpatakan, ug ilang isulod sa ilang hunahuna ug kasing-kasing ug ilang dugo na tribo gyud nga di nimo pwede ibaylo sa bisag unsa. Mo nang kung ikaw parigod sa usa ka ginikanan nya kung nawik ang ginikanan kanang irresponsible ang ginikanan tanan niya anak. Wala. Sigurado maligaw ng landas na gyud na. Ngunta na dili pasagdan ang naglala nga sistema sa tribo kay kung pasagdan diretso na gyud ang tribo nga mawala. Okay. Ang pinulungan magpabilin bisag kanus pero sa kinaiyahan mawala na gyud na sa tibuok panahon. Tanan ang tribo makatilaw sa kanang matagamtaman sa tribo ang pagrespeto sa among kultura ug tradisyon. Okay. Pinaagi sa ilang mga sugilanon. Atong nasabtan nga ang kinaiyahan o kabilin usa ka bahandi nga angay natong tipigan alang sa mga umaabot nga henerasyon. Daghang salamat sa pag-uban ini sa Sursur.